Oh, dapat gwapa sila. Okay ra ba Dunganon o I-Sabay sa Pag-Eskwela ang unsa man? Bulo mo unsa imong kaom na ang Naray ko na ang gugma. Feeling ako siya yung unang motubag kay relate gud siya kayo ano. Nay uyab. Bulag na. Ay bulag bago lang parang Albert. As a practice teacher, para na ako since I've been in that situation wherein heartbreak is not good to be mixed with schooling. Kaya marami Japan ko ga-eskwela every day. Para na ako depende sa usa ka tawo. Kung kabalo ka nga makahandle ka sa inyong relasyon while ga-study ka, of course okay ra. Pero if you know na weak imong heart and if unsay mahitabo niyang duha, if kabalo ka nga weak imong heart, ayon na nagpatuga pod. Kung bright ka, di maguyab-uyab ka. Kung butol ka, di ayaw na lang. Pero kabalo ra gud ka mamani sa imong time. Imong time nara sa imong eskwela, so nawala na to imong kuan, lucky. Ito siya angay kay the moment gagabulag me, that was weekend. A few moments later. Then the time na ako sa klase, affected gayo ako o kaugalingon nga. Ang akong pain, ang akong heartbreak, napunta sa mga bata. A few minutes later. Dito siya nga idungan kay makadistract dyan siya sa kaugalingon na tawo. A little longer than a few minutes later. Since I've been in a relationship, dugay na din. Kato siya, dali rapod kayo mi. Wala mo ko na sa panahon, nanas tao. So, depende rapod na noon. Kay kato nga situation, na ako man to nahitabo. But sa lain, it's your choice if magpapekto mo sa inyong relasyon. It depends kay kung ako'y pasulti yun, it's okay nga isabay mo ang pag-uyab-uyab sa imong pag-eskwela. Basta know your limitation first. Unsang specific na limitation imong naman? Like limitation nga dili pwede mag-holding na, limitation nga dili pwede mag-kiss, limitation nga dapat less time sa uyab. No, maybe less time pero more on time on studies, pero okay naman mag-holding hands or mag-kiss-kiss mo dira. Basta kay tama na sa dira. Kay mga bata pa man, so klase sa So, ta kung mga sulod. bata pwede mag-kiss-kiss. Ay, 18 above, legal age. Para manggod na ako, if na kay uyab while studying, ma-inspired ka. Oh, pero at the same time, ma-distract ka noon ka. But dapat nimo siya i-manage. Manage sa study, manage sa love lifetime, tingi. So murag MWF, ana, or TTH. Ayun, Saturday sa family. Feeling ako, distraction jud siya una. Kuan man gud siya kana ganing lisod siya pag i-manage mo sumot ang para sa ako nga busy kay ko dayon. Ikuan pa siya sa ako ang life. Wa ko'y time unfair para sa unfair pud sa akong self ano. As a parent, as a lula, para nako kung pwede, dili ang ang dunganon. Kay makadisturbo manggod sa pag-eskwela. Okay ra siya idungan pero ang priority jud is study. Ang gihabol manggod sa parent, nga kinanglan usa, priority mo na ang school. Kay ang uyab-uyab naara man na. Advice na lang sa mga, especially mga kabataan-una nato ng gawuyab-uyab. Ang ako lang, kung di man jud mapugnan, okay ra na, pero it should be open to your parents para ang mga parents mo hatag advice, mabantayan po sa parents. Study sa pero okay ra na uyab pero butang ra sa lugar na may limit. Asa nga lugar? Right way. Dili sagad sa parking. Wala siya prerequisite, may nga na dili siya kinahanglan jud siya bulungon. Di siya required sa imong life karon, especially kay ga-eskwela pa. Pwede para siya after ka maka-graduate. Ayaw himua ang imong love life, distraction sa imong work or studies and everything. Ako guro mo advice is, especially sa mga grade 9, mga elementary students, kay murag mga elementary ron daghan kay mga uyab-uyab. There's no rush, guys. Pila pa inyong mga edad? My God, 12. Puppy love pa na siya. Ayun yung seryosuhan na kay if magkadako ninyo ana, makainom-dum mo na, makaingon mo ay ano kung sa yung gabi-gabiga, there's a lot of time ahead of me. There's no rush, kalma lang, chill. Enjoy your teenage life. Enjoy your time. Dapat na mo'y childhood. Pag tinarong mo guys, kay dapat una-unawan na to ang future niya na ng uyab-uyab kay maabot na tayo ng time. And know your limitations po. Sa ila pang giingon nga maabot ra gud na ta sa time nga maguyab-uyab, so advance sila mag-isip, so gayub-uyab sila daan. Wala na, finish na. Ilan na? Sa ang pangalan dahil ngalan nato. Johnny B. Rapunzel. April, Daisy. Si Jenny. Charlene Polanco. Jessica Paruca. Niseta Miraflor. I'm Blair. Guys, follow me on Twitter, Facebook, and Instagram. Charlene Polanco, CHARLENE PULANCO. Shout out dira sa mga taga-MA. AMA. Shout out
Hi team! I-crush! Shoutout na ako si Team Marivic. Hi te, ibo na yung anak ka interview na ako. Shout out mga arkids sa Norso. Hello. Hi DYLD. Si Albert og si kisa. Edmond, hi ninyo guys behind the camera. Kasi manawagan ka ganang kag boyfriend. Guys, I'm always available. Joke ra, joke ra. Mula ko gakinahanglan og lalaki sa pagkakaroon kay happy ko sa ako ang pagkasingle. Happy lang, di ba? Yes! Bawal ang sad. Yes, go lang ng go. Ano yung mga uyab? Wala!